Doon ay tinguha karon nga ang mga private water supplier dinhi sa Cebu City mao na ang pagsuplayon og tubig diretso sa kabalayan sa mga dapit nga wa pa maserbisyohi sa MCWD. Nindot ang lakang ni Cebu City Councilor Alvin Arcilla ug gihangop kini sa mga lumunupyo sa bukid nga dugay na nga nagantos kay naglisod asa sila og gamiton nga tubig. Matod ni Councilor Arcilla nga gitataw gyud sa Supreme Court nga dili monopoliya sa MCWD ang pagsuplay og tubig sa kabalayan bisan og anaa kini sa ilang franchise area. Ang gisugyot nga ordinansa ni Arcilla gitun-an pa karon sa Committee on Law sa Cebu City Council og labing siguro supakon kini sa MCWD. Ang MCWD dugay ra nga nangangkon nga sila mauray dunay katungod pagsuplay og tubig direkta sa kabalayan ug sa mga bahay patigayon. Apan matod pa ni Arcilla nga daghang pamilya ang nag-antos kay wa makatuman ang MCWD sa ilang tahas ug ang mga lumunupyo sa Barangay Talamban, Bakayan, Pitos, Binaliw, Pulang Bato, San Jose, Guba ug Agsungot nag-antos sa kanihit og tubig. Doon ay hukom ang Korte Suprema sa kaso MCWD versus Margarita Adala nga naglatid nga ang franchise sa MCWD dili exclusive. Matod sa Supreme Court nga ang Section 47 sa Presidential Decree 198 ang Provincial Water Utilities Act of 1973 usa ni ka unconstitutional. Nagpasabot kini nga ang mga private suppliers sa tubig makahimo nga mosupply og tubig direkta ngadto sa kabalayan nga di na ipaagi sa MCWD. Tungod niini, ang GE Hydro and Bioenergy Corporation nangandam na nga kon kahatagan na sila permit diha makaserbisyo sila dayon sa mga nanginahanglan og tubig gikan sa lusaran ang ilang supply. Ang National Water Resources Board mahimo nga makahatag og certificates of public convenience ngadto sa ubang water suppliers nga gustong moserbisyo sa publiko. Kung matuman masulbad na ang kanihit og tubig diha sa kabukiran. Kini si Rene Burmio, ang inyong komentarista on the dot. TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.